Guys, kini atong sambingay ato kining gipahaom sa atong topic about unity. So, atong tagaag dakong bili o kahulugan kung unsa gyud ning unity. So, pinaagi ining sambingay matubag nato kung unsa ka importante gyud ay ang panaghiusa. Para mas masabtan nato guys, inani ang senaryo sa atoang sambingay. Sambingay kini sa usa ka amahan nga aduna siya tulo ka anak, nga kining iyang tulo ka anak grabing panagbangi gyud ang mahitabo. Dili sila magkasinabot, kanunay sila managlalis ug dili nila pamation ang tambag sa ilang amahan hangtod nga magkasiluanay sila o magkasuklianay mga pulong nga dili ikahimuot sa usag-usa. So dunay usa ka higayon nga ang amahan nangita gyud og pamaagi kung unsaon gyud niya nga masulbad ang problema aning tulo niya ka anak nga dili gyud magkasinabot, kanunay nga magkabangi, kanunay nga magka bingkil sa ilang mga prinsipyo. So nakahukom ang amahan nga tagaan niya dakong lesson ang iyang tulo ka anak. So iya kining gi paadto sa iyahang room aron nga tudluan niya og dako nga lesson. So tuod man ang mga anak niadto, ang tulo ka anak niadto sa room sa amahan aron nga sultian kini sa amahan sa ilang pagabuhaton. So ang amahan nag-andam diay guys og tulo ka bangan nga stick, kana bang kawayan ba, mga lipak nga gibutok. So kada bandol, kada bangan mo sa Bisaya, dunay pulo ka lipak ang sulod. Okay? So pulo ka stick kada bangan. Niya kay tulo man sila, so 30, tulo man ka bangan, subot pasabot tagpulo 30 ka buok. So giingnan sila sa amahan nga before ko mamatay, gusto ko nga makatuna ninyo kung unsa gyud kami nungdanon ang panaghiusa. So muto nga sila sa amahan, giingnan sila sa amahan o kanang butok o kanang bandol sa stick, tagsa man mo ana sa kada bandol tagpulo man, akong ipabalik ninyong binagsa. Kuhaan nagbinagsa sa maong bangan, unya balion ninyo na hurot ng pulo nga binagsaon yung bali. Kinsa ang maka una og bali tanan, siya mo'y tagaan ako og reward, tagaan daw award sa amahan. So gitayman sa amahan, sige ready start. So mutog hulbot na ang katong tulo ka anak, hulbot na binagsa nilag bali na tuwa ang uban. Paspas kayong gabali tong duha, ang usa pod paalig hangtod nga nahuman nilag bali, nagkagubot na pud sila guys. Kay wa man maklaro og kinsa gyoy nauna tungod kay puro pareho ra man sila kaabtik, puro pareho ra pud sila nahuman. So niingon tong usang anak katong kinamagulangan nga ako gyoy daog pa, ako may nakauna. So katong ikaduhang anak niyo pud nga dili pa, ako mo'y nakadaog, ulahay ra na si kuya. So ang kinamanghuran, niingon po ang kinamanghuran guys nga, sagad nalaman mo, ako mo'y unang nahuman, wa pagani mo kahuman diag bali, human ako. So hangtod nga naglalis na pud silang tulo. So kinigid silang tulo ka anak, dili gyud magkasinabot, sige yung bangi, lalis na pud sila. So niyon ang amahan, sige, wa pagani mahuman akong tahas ninyo, napay ikaduhan akong tahas nga ipabuhat ninyo. Okay? Kung kani ikaduha, diha na ko mo judge kung kinsa gyud ang mananaog. Okay, so muto naglain na pud ang amahan og lain na pong bandol, pulo gihapon. Sa kada bandol pulo gyapon sulod. So gihatag na pud niya, okay. Ako na po nang ihatag ninyo tagpulo gyapon ang sulod sa usa ka bandol. So tulo man na 30 gyapon tanan. So niyo mga usa man na ipabalik gyapon ang binagsa nga nagbalik naman mi ganina. So naglalis na pud sila. So niyon ang amahan, sige, kung kinsay makabali ninyo
anang pulo nga dili kuhaon maoy tagaan akong reward. Kana bang usa ka bandol dunganon og bali dili binagsaon. Usa ka bandol kanang pulo ka buok stick usaon ra na nilag bali. So muto sige gitayman, gi ready 1 2 3 go. Pangusog yun sa magulang hastas ikaduha hantod mangod. Ana gipaningot na laman sila na bisag unsaon nila og lubag ana. Wa gyud sila kabali, likramo sila. Pa, di gyud namo mabali. Unsaon man ang pagbali ani pulo ka buok, usaon ra pagbali dunganon ra. So, moto giingnan sila sa amahan. Nak, paminaw mo. Iyon ani ang lesson nga ako ang itudlo kaninyo. Kung magka bungkag-bungkag gani mo kay dili mo magkasinabot. Kung kanunay gani mo magkabingkil, dali gyud mo mapukan sa mga problema. Kung dili gani mo magkahiusa, dali gyud mo mapukan. Sama sa stick nga gibinagsa ninyo, dali ra kayong balion. So, kung dili mo magkahiusa, dali ra gyud kaayo mong pukanon. Bisan sa gamay mga problema, dali kay mo pukanon. Pandili ko gusto na ngayon ani may tabo sa kinabuhi. Gusto ko nga magkahiusa mo sama sa ikaduha nga tahas nga akong ipabuhat ninyo nga ang pulo ka stick gidungan ninyo og bali, dili gyud mo kabali. Yan ana may tabo sa inyo ha. Kung kamo ganing tulo magkahiusa mo, mulambo gyud mo. Og dili gyud mo mahuyang, kun dili lig-on gyud mo pagsagubang sa mga problema kung magkahiusa mo. Pero kung moatem gani mo magkabangi mo sige, mahuyang gyud mo. Muna akong purpose nga ako ning gitudlo kaninyo aron nga mahimo mong lig-on nga akong mga anak. So tungod ato guys, nagkauli ang mga anak, nagkapinasayloay sila, naghalog silang tulo o ni saad sila nga nitsaad sila silang amahan nga pap sayloa kami o karon nga gituluan mo kami ning alison amo na kini pamlandungan ug amo na yung buhaton nga magkahiusa kami. So guys, di nila tamukutob sa ato ang sambingay. Samtang na mati tanim mo sambingay, dako kayo taog pagtulunan nga makuha niini nga sa atong kinabuhi kung dili gyud ta magkahiusa bisan sa atong simba, pagpangalagad, no? So lisod kaayo nga malig-on ta bisan diya sa church. Kung managlahi gud ang prinsipyo nga ato ang batunan diha sa matag kasimbahanan, dili gyud nato makuha ang pagpanaghiusa. Okay? Unya mo ni makakus og pagkabungkag og makakus kinig division ang dili panaghiusa. Ang si Satan nasayod siya nga kung dili ta magka-unity, wala tay unity, nasayod si Satan nga sayon kay taniyang pukanon. Pero kung aduna gyud tay unity, aduna gyud panaghiusa sa atong pagka-Kristohanon, lisod gyud ta nga pukanon sa buhat sa kaaway nga mao sa Satanas. Munang giingon sa Psalms 133 verse 1, pagkaayo ug pagkaanindot kon magkahiusa pagpuyo ang katawan ingon nga magsuon. Sumatod pa dinhi, pagkanindot ug pagkaayo gyud nga magkahiusa. Nganong nindot ug ayo? Tungod kay lig-on kung magkahiusa ra gyud ta. Lig-on gyud bisan sa mga pamilya, kung magkahiusa ra gyud ang pamilya, bana, asawa, mga anak, magkahiusa ra gyud sila. So doon na gyud kalig-on ang pamilya. Dili gyud basta-basta nga mapukan sa problema. O kung dili magkahiusa ang maong pamilya, dali kayong pukanon sa litag sa kaaway, sa mga tentasyon sa kaaway. Muna nga kining mao nga bersikulo magapahinomdom kini kanato nga tinguhaon ginato og atog yung pangayon sa Ginoo nga mabutunan nato ning kasing-kasing willing makighiusa. Matud pa sa matud pa dinhi, mga igsoon sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 10. So para gyud
magkauyon ta sa atong una-una o sa atong panagsulti para daw nga walay division. So sama sa sambingay nga ato ang gisigutan nga ang tulo ka anak kanunay sila nagkumbati sa mga prinsipyo. So huyang sila munang gitagaan sila lison sa amahan katong stick unang taas o ikaduha. So nakatuna nila nga lisod yung balion ang nagkahiusa kaysa ato ang nagbinagsa. Tanawa itong nagbinagsa ang lipak, easy ra kayo nilang ibali. Pero sa diyang ang pulo natingob naghiusa, lisod po kanon. So ang Kristohanon lisod po kanon kung nakihiusa kita diha sa atong kaubang nga ising magtotoo. Pero kung usa ka Kristohanon nga hilig ka og division, hilig ka og palahi-lahi, hilig ka pag-inusara, dili ka tig banding sa imong isig Kristohanon, samat atong karniro nga nawala nagpalayo, dali kayo tang magahong, dali kayo tang malitag ni Satanas, dali kayo tang pukanon sa mga lingla ni Satanas. Munang Christian kung ikaw namati karon, dapat yun nimong kaubanon ang Kristohanon pod. Dapat makikiusag yung pakigkauban sa mga Kristohanon, banding sa mga Kristohanon. Kay kung imong ibanding usa ka Kristohanon, ya imong ibanding dili pod Kristohanon, makigbanding ka sa dili magtotoo, easy kayo ka ug dali kayo ka nga mapukan sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Daghan kayo mga Kristohanon nga backslide sila, easy kayo silang nawala sa pagpangalagad tungod kay nasipyat sila sa ilang pagpakighiusa. Nakihiusa sila sa mga walay pangginoo. Dapat unta ang pagkikiusaan nato ang adunay mga pangginoo. Guys, kung na-bless ka nini nga sambingay, paki-comment lang sa atong comment section, and be sure guys nga naka-subscribe ka sa atong channel para updated ka sa atong mga next video. Glory to God, kita-kita na puta sa next video.